karong video na guys, mga timpakloy na po guys, nga mo halad sa kanta nyo guys. Kaya yung kanta nga mo halad guys, usa ka na yung kanta nga kinakanindot nga mong nabuhat guys. So, sa bilik ka na sugdan guys, asang tawago na mong leader nga Team Pakloy guys, usa ka guitarist guys. Alit. Okay. Guys no, sa dili pa na mo sugdan ng usa ka kanta guys. Gusto ko guys nga among i-share guys nga sukad nga amo ning nakamati ning kanta guys no. So mag super dako gyud kay kabaguhan sa mga kinabuhi guys. Ako guys nagtuo guys nga kamo makadungog ning kanta guys. Mahimong makapabag ko sa inyong nauna guys sa inyong kinabuhi guys, sa inyong paglantaw sa mga butang ning libutana guys. Kay bisan naman guys sa mga tao nga nawagtangan nagpaglawom guys, kung makadungog sila sa among kanta guys, nagtuo guys nga mahimo nilang impression usog ang pagbangon ug usab para magbiyok sa tagsatagsan na kabulot guys sa kalibutan guys no. Salamat kay guys sa pagtanaw sa mga videos guys. Shoutout ko guys sa akong mga classmates sa Humanity National High School, sila ni Joseph Dia, sila ni Mijin, ni Joy, sa mga taon na nakatanaw sa among video. Salamat sa pagsuporta, salamat sa pag-subscribe sa among video Team Pakloy. Shout out ko na guys no sa taga Metro Dumaguete College guys no, sa mga team bridging guys nga pinaka sipat guys nga team bridging sa Metro Dumaguete guys. Gana to awit sa akong kanta. 3, 2, 1. If you have got your hand, and got your hand, thank you. Thank you. Hi guys. We are the Team Pakloy and I hope you like and subscribe. Thank you. Salamat sa pagtanaw ng videos. This is Alandel, Bilim, and our cameraman, George. Kameraman mo rin ang kameraman. Hi guys. And the best actor. The leader of the Team Pakloy. Thank you. Thank you. I hope you enjoy this. Thank you.